Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Nia ang laing sumpay ning naghinapusta nga sugilanon. Encuentro di amor. Hello, Nang. Oh, di as tatay sa akong kilid. Oh. Ha? Ngano di na? Usay tuyong kuring? Unsa, oy? Ngano di na, oy? Ha? Usay di mo, Sandra, ha? Pastila, nagkurukos ka kulbada. Wala ba taon ko makaduaw niya? Karami taon, oy. Abi na kong hapit na siya mayo niya. Naitamo na hinuun, eh. Sandra, pasiluwa ko, day. Pasiluwa ko kung wag ko makaduaw ni mo. Unsa man taon ang imong gipanulti tay, uy. Uy, nautang nahitabo ni Sandra, uy. Oo, kamoy pag-istorya ni ng kuring, oh. Bebe. Hello? Kuring! Kuring! Hello. Nandeng, gisultihan ka ng Lina nga magpakasal na gyud sila Skokie o Sandra? Oh. Dili ka na sad mahimutang, tay. Nahasol ka na sad? Ang ako balanggon. Tay, malipay na lang taparan nila, okay? Ubanan nato sila sa atong mga pag-ampo. Atong ipakita nila nga naagid ta sa ilang kiliran. Nga andam kanunay pagsuporta nila bisan unsay mahitabo. Maumag ka. Ang ako lang good ba? Tay, pahuway na. Og wag tanga ang mga kabalaka, haba? Okay good. Pero ang ako Ay, lang ayaw good na ba? lagi, ana, tay. Itugyan na natos Ginoo tanan. Wa na'y kabalaka bisan unsa. Ay, lagi kasabot ko sa buot mong ipasabot. Wala problema na. Patiwasa lang ko sa ko isulti. Kasi gihan naman ko ni mong palaw, eh. Ay, ang puro man na negative imo. Kasi negative. Mangutanan ako kung pwede ba ka nga ako'y mukanta sila kasal. Happy kayo ang atong organizer papanawag na ko nga. Madayong yun finally ang atong kasal. Cookie, Mm, sigurado ka ba, gyud? nga magpakasal nimo? Pero di paghihapon ko makalakaw. Pila na kabuan nga nagtherapy ko. Di paghihapon ko makalakaw. Problema ba gud na? Unsay gamit sa wheelchair? Okay ra gyud na nimo? Okay pas all right. Bisan posible nga katawan ka sa mga tao. Kinsa mo sa mga tawhan amo katawa? Ang ako lang nga. Kung may makatawa man, uwa ko'y paki. Oh, nihila ka na sab. Di lang ako tuyukon. Di lang ako makatuo nga nahitabo ni. Nga magkabalik pa ba na ita? Nga matumad pa ba na itong mga plano sa una? Second chance ni nga gihatag ni Lord nato, Sand. Dili ni nato usikan. Oo. Oo, Cookie. Og salamat. I love you. I love you. Ay, pasensya nga nalangan ko nang ha. Unsaon nga nidag-o manggug maayo. Maong ako na sang gidali-dali pagpanghipos ang akong mga hinayhay. Bisag dili pa kaayo uga. Onya di ay tuwa, di ay muuwan. Bibalik og init. Ay, way kasyo, ay. Pero mas maayo nga naabot ka na. Nga naman ang may problema? Nabala ka, manggod kong Sandra. Ha? Gani haragid na siya nagsigi katog. Murag naluya sa iyang terapi ganina. Uy, nga nung naluya man.
Murag nangusog man gud siyag maayo. Sige ra ganit og ingon niya therapist nga relax lang, relax. Tungod ka to sa iyang tinguha nga maulian siya pagdali. Uy, dili maayo nga iyang ahaton iyang lawas, uy. Dapat mag-agad ra gid siya sa therapist. Unta, gusto gid tingali niya nga mulakaw gid siya paingon sa altar sa ilang kasal ni Koke. Di gid tingali siya gusto ba nga mag-wheelchair siya. Mao gid tingali na iyang gustong may taba. Sandra, Tita? taas kayo ang imong pagkatog. Ha? Uy, Ay, kaon una. Nagbuhat ko og vegetable salad. kapoy kayo kong lawas. Ay, kadiyot ha. Tabangan ti ka paglingkod. Salamat, tita. Duhaon na to kaunlan ang imong sandikan. Ana. Komportable ra ka? Okay ra, tita. May ihangyo di ay ko nimo, Sandra. Unsa man unta, tita? Ayaw na pagtita na ako. Mama. Mama Lena na ang itawag na ako. Okay ba? Magminyo naman gid mo ni Cookie. Anad-anara na nga mama na ang isang pit na ako. Pwede ba? Okay, tita. Oh, ma. O sige, kaon na. Kay samtang magkaon ka, doon ako'y itudlo ni mo nga teknik. Technique? Aron mas mudali ang imong kaayuhan. Pero gusto ko nga way laing mahibaw ini gawas natong duha. Makapasalig ka na ko, ana? Oh, tita. Oh, ma. Akong ipasalig. Mauni gitawag og tapping technique. Dunay certain point sa atong lawas nga ato lang itap for a few seconds. Og hinay-hinay nga ma-energize ang atong lawas. Og ang tanang organs sud sa atong lawas nga mopaingon sa pagkaayo sa bisan unsa nga pagkaguba niini. Siyam ni siya ka points. Una, kining kilid sa atong kamot. Kining duha ka kamot, kining kilid subay sa kumingking. Timan ha. Mauni number 1. Ikaduha, kining tumoy sa atong duha ka kilay ibabaw sa atong ilong. Kini. Ubos sa center sa atong agtang. Mauni ang ikaduha nga point. Ang ikatulo, kining kilid sa atong mga mata. Kining nag-atubang sa atong dunggan. Mauni ang third point. O ang ikaupat, kining ubos sa atong mga mata. Ibabaw sa atong cheekbone. Ikalima, ubos sa tumoy sa atong ilong. Ibabaw sa atong upper lip. Kini siya. Ikalima na, no? O ang ikaunom, kini. Ubos sa atong lower lip. Ibabaw sa atong suwang. Ikaunom ni ha. O ang ikapito, kini. Dapit sa atong dughan. 2 inches gikan sa atong collarbone. Kining sa center part. Ikapito ni siya. O ang ikawalo, kini. Ubos sa atong ilok. Duha ka ilok. Og ang ikasiyam, ang katapusan, dire. Ibabaw sa atong o. Sa pinakatap. Then, ang duha ka kamot ang atong gamiton. 4 fingers kada kamot. Idungan na siyag tap ha. Mausad tong ubos sa ilok. Puli-pulihon lang. 4 ka fingers ang gamiton sa pagtap. Mausad tong number 1 nga kilid sa atong kamot. Puli-puli pagtap.
4 fingers ang gamiton. Murag katawanan, no? Murag duwa-duwa. Pero abi ni mo ako ba ning gisuwayan, Sandra? Mga 3 weeks ago. Og epektibo gyud. By the way, therapist sad ang nagtudlo nako ini. Pero sa dili ka pa magsugod, huna-hunaa unsay problema sa imong lawas. Isod sa imong huna-huna unsay parte sa imong lawas nga nakahasol nimo. Uway umuyang akong lower limbs. Hindi pa ako makabarog ug makalakaw. Luya pang akong lower limbs. Hindi pa ako makabarog ug makalakaw. And then, ginhawa og lahom pinaagi sa imong ilong. Inhale. Dayon, ipagawas sa imong baba ang hangin. Exhale. Dayon, sugdi ang pagtap sa mga points nga akong giingon from number 1 to 9. Samtang balik-balikon sa imong huna-huna ang problema sa imong lawas. Og inikahuman, inhale, exhale na sad. Human ako sa first set. Karon, sa second set na sad. This time, lain na ang imong ibutang sa imong huna-huna. Sultihi ang imong kaugalingon nga you are feeling better this time. Same ra ang procedure, pero ining higayon na, imong sultihan ang imong kaugalingon nga maayo na ang imong pamati, nga you are getting better. Buhatan ni at least kaduha sa usa ka adlaw. I'm getting better. I'm getting better. I'm getting better. Nga naman ka ang gipagawas naman sa kong Sandra sa kwarto. Nakabantay ko. Matag-ingon ining orasya. Pagawason ko niya. Di ko mahimutang da. Li-lion gani na ko, be. Maghinay lang ko nga dili siya makabantay nga nang li-li ko. Very carefully move. Kaninay na kag-abli importahan. Hinay-hinay lang dyan. Door, very careful. Open partially. Kamay lang. Kamay lang yat. Kanang igo ragid ko makalili. Kini-kini. Ay, salamat. Makalili na gyud ka. Oy. Oy, hala. Hala. Nagunsa man na, Sandra. Hala. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!